Maayong adlaw kaninyong tanan mga igsuon sa tibuok nga kalibutan. Labi na sa mga kadungog. Unsaon man gyud nga Bisaya man ko, magbinisaya pud ko. So niining taknaa akong i-share kaninyo ang kabahin sa pulong sa atong Ginoo kining pagpaubos. Mga igsuon ingon pa nila, too much humility is pride. Pero mga igsuon, kinahanglan gid ay ang pagpaubos. Apan sa dili pa nako ihatag ang full nga mga mensahe, hatagi ako ninyo panahon sa pag-greet sa akong mga kaigsuonan sa Iglesia ang Lawas ni Kristo kung Church the Body of Christ sa tibok nga kalibutan. Sa tanan usab nga mga ministro niini nga maong iglesia, sa mga obispo, mga kaparian, bishop-elect, mga pastor, mga magtutudlo namo or teachers, sa tanan nga mga evangelist, sa tanan nga mga membro nga opisyal o dili opisyal, o sa tibuok nga kalibutan nga makadungog niining nga mga Kristiyano, mga igsuon. Akong itunol akong dakong pagyukbog pagtahod kaninyong tanan. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ang atong topic niining taknaa mao kining pagpaubos. Sa pagpaubos mga igsuon, kung ipataas nato ang garbo, usa kini siya kadelikado nga porsyon sa atong pagkinabuhi mga igsuon. Pride is dangerous. Mao kana mga kaigsuonan, ang mabasa sa balaang kasulatan sumala sa sinulat sa Proverbio or Proverbs chapter 16 verse 18. Atong basahon kini mga igsuon. Ang pagkagarbuso magauna sa pagkalaglag, ug ang mapahitas ong espiritu magauna sa pagkahulog. So the pride goes before destruction, and haughtiness is before a fool. Delikado gyud kayo og naatay taas nga garbo. Dili ta kapugong sa atong kaugalingon. Dili ta kabalo mo paubos, labi na sa word nga sorry. Dili nato mahimo kana, or else sa atoa gusto gyud nato nga pugson o sa katawo pa duulon ka nato o himuon nato nga dako o taas kay ta sa panglantaw sa uban. Unsa may pulos kon kita magpaubos? Mga igsuon, humility brings honor. Mabasa nato kana mga kaigsuonan sa panultihon usab, kapitulo 29, versikulo 23. Kini nagkanayon, ang kagarbo sa tao makapahimo kaniyang ubos. So, akong malikon ha, ang kagarbo sa usa ka tawo makahimo kaniyang ubos. Apan kadtong mapaniubsanon o mapahiubsanon sa espiritu, makabaton og kadungganan. So, a man's pride shall bring him low. So, ang garbo sa usa ka tawo makapahimo niyang ibutang siya sa ubos nga bahin. Apan maigsuon siya, but honor shall uphold the humble in spirit. So pride ends in a fool, while humility brings honor. Mao kana mga igsuon. Nan ang Dios mga kaigsuonan nagset ba o nagpabutang ba siya ang kaugalingon nga mahimo siyang taas kayo, proud kay siya? Mga igsuon, God set himself against the proud. Mabasa nato sa Biblia sa 1 Pedro kapitulo 5 versikulo 5 ngadto sa 6.
nagaingon, busa ipahiubos ninyo ang inyong kaugalingon, ilalom sa gamhanang kamot sa Dios, aron kamo iyang ituboy unya sa gitagal nga panahon. Itugyan ngadto kaniya ang inyong tanang kabalaka, kay siya may kahangawa man alang kaninyo. Nagbalik sa 5. Maingon man usab kamong mga batan-on, kinahanglan managpasakop kamo nga masinugtanon sa mga obispo. Kamong tanan panagsulob kamog pagpaubos alang sa usag-usa, kay ang Dios magabatok sa mga mapahitason, apan ang sa mga mapaubsanon siya maghatag og grasya. So unsa day mga kaigsuonan, ang Dios nagset siya nga against gid siya ni adtong mga mapahitason, kontra gid niyang mapahitason mga igsuon. Busa ginatambagan gani ang mga kabatan-una niini nga kinahanglan magmasinugtanon sa ilahang mga leader. Ang pangutana na usab, unsa man ang mahimo sa Dios kung pananglit taas ta og garbo ngadto sa tong isig ka tawo? Mga igsuon, the pride can cut us from God. Pwedeng makiputol ang Dios diha sa imuhang pagkinabuhi, and also from others. Kung ang garbo man god usahay makawala na siya relasyon, samar na sa asawa og bana. Kung panalitas ka garbo, dayon ang imuhang asawa dili gyud nimo madawat, or imong isig ka tawo dili nimo madawat, mahimo nga makahilayo ka na sa Dios, o maputol ang relasyon nimo sa Dios o sa imong isig ka tawo. Mabasa ka na nato mga kaigsuunan sa sinulat sa Lucas kapitulo 18 versikulo 14. Kini nag-ingon mga igsuon, mipauli kining tawhana nga mao hinuoy gipakamatarong ug dili kadtong usa, kay ang matag usa nga magapahitaas sa iyang kaugalingon igapaubos, apan ang magapaubos sa iyang kaugalingon igapahitaas. So unsa day mga kaigsuonan, klaro kaayo nga nag-ingon, for the proud shall be humbled, but the humble shall be honored. So makapawala gyud og relasyon kana sa Dios mga kaigsuonan, labi na og taas ta og garbo, magpakita tag taas nga garbo ngadto sa atong kaugalingon ug unsa man ang atong naabot. Ang pinakanindot nga batunan sa usa ka mapaubsanon nga kinabuhi mao kining gitawag nato og childlike humility. Childlike humility is valued by heaven. Mabasa nato kana mga igsuon sa Mateo kapitulo 18 versikulo 4. Nagaingon mga igsuon, busa bisan kinsa nga magpakaubos sa iyang kaugalingon sama niining gamayng bata, siya mao ang labing dako sa gingharian sa langit. Okay? Sige ingon, therefore anyone who humbles himself as this little child is the greatest in the kingdom of heaven. So meaning childlike humility. Kung tanaw nato gud ang bata, mag-away sila karon, pero mag-uli ra gihapon
sa sunod nga oras mawala, mapapas ang tanan bisan pag nag-away unsa kato sila nagsumbagay unsa ilang gihimo, bisan pag gituklo na to andam siya makapasaylo, sama siya sa giingon gyud sa atong Ginoo nga love your enemy, kay andam man sila makapasaylo, makita man nila ang tinuod nga paghigugma sa usag-usa. Mga igsuon, kutob sa taas kayo garbo pwede gina siya ma-down. Mabasa na nato sa 1 Korinto kapitulo 10 bersikulo 12 mga igsuon. Kini nagaingon, busa siya nga nagdahom nga maayo na niyang pagkabarog, magbantay basig mapukan siya. So mao kana mga igsuon, usahay maghuna-huna nga maay nagig ko sa akong status, ka nagig kay ko dato na, mayon ka nga bright na ko o taas na ko kay balo, lupig kinsa ra guna sila, unsa ra guna si Monsignor Reyes, unsa ra guna si Bishop Reyes, unsa ra gunang tanang mga kanang relihiyon na, apan maigsuon may hantungan kung pananglit taas kay ta og garbo, mo na hinungdan nga kadtong nagunahuna nga siya maay na gid sa iyang status, taas na gid kay siya sa iyang kaugalingon, ang Dios dili ganahan ni ana, paningkamutan gid na sa Dios nga mahimong dili gayud siya mo lapas sa kabubuton sa Dios. Hinungdan maigsuon, atong nasayran nga delikado gyud kaayo ang pride ug ang garbo mo imo patigbabaw sa atong kinabuhi, mahimo kita nga aduna gyud kitay mataas nga tulubagon o kontra, mahilayo kita sa Dios, matagan ta og dili maayo nga kinabuhi nining kalibutan o bali unya sa kinabuhi sa Dios mga igsoon. Dinhi lang nagtapos ang akong paghatag kaniyog mensahe. Daghan kayong salamat sa pagpaminaw, daghang salamat sa paglantaw, ug daghan kayong salamat sa paghatag og panahon sa pagpaminaw sa pulong sa atong Dios. Ang Dios magapanalangin kaninyo sa kanunay. God bless and regards.